Mas mitaas ang ihap sa insidente sa sunog sa Davao Region sa tuig 2022, itandi niadtong 2021, sumala sa Bureau of Fire Protection. Busa, ilang mas pakusgon ang kampanya batok sunog sa pagsugod sa Fire Prevention Month. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sugod bulan sa Enero karong tuiga, aduna nay natala nga 73 ka insidente sa sunog ang Bureau of Fire Protection sa Davao Region. Usa ni ini mao ang hitabong dakong sunog niadtong Sabado sa hapon sa Barangay 21C, Davao City, kung asa ka pinlibo ka panimalay ang naugdaw. Sa datos sa BFP 11, mas taas ang ihap sa insidente sa sunog sa Davao Region sa tuig 2022 nga anaa sa 1,093, itandi niadtong 2021 nga anaa sa 1,005. Samtang 1,150 niadtong 2020. Hinuon, walay natala nga namatay tungod sa sunog sulod sa tulo ka tuig. Ni-increase. So, significantly ni-increase because ang atong responde ni daghan pod. Pero ang naka-good news ani sa atoa, sa mga atong mga kaigsuonan nga tigpaminaw, ang good news ni baba ang damages. So, ni-increase ang among responde, ni-increase ang awareness, which is mo-attribute kini sa early pagtawag sa hotline. Sumala sa BFP, usa sa ilang nakita nga hagit sa pagresponde sa sunog, mao ang mga balay nga nagababag sa kadalanan, sama sa mga informal settler. Gipahibalonan nila kini sa matag LGU sa Davao Region, ug naghinaot nga masolusyonan kini. Giangkon sa BFP nga kulang sila sa personahe. Busa, mapasalamaton sila sa mga fire volunteers nga nagatabang matag dunay sunog. Kulangan jud kami muna nga na may mga continuous recruitment. In terms of equipment, kamulo kami procure sa Bureau of Fire tungod pasalamat kita sa ato ang Tatay Digong. Iyahang gipirmahan ang balaod nga kaning Republic Act 11589 nga BEP Modernization Law. Tungod ni ini, mas gipokusgan karon sa BFP ang ilang kampanya Batok Sunog. Sugod March 1, 2023, ipahigayon sa BFP ang ilang month-long celebration sa Fire Prevention Month. Sa Davao City, sugdan sa Davao City Fire District ang pagsaulog pinaagi sa Zumba ug motorcade. Patingugon sab nila ang sirena sa mga fire truck sa dakbayan. Isip simbolo sa pagsugod sa Fire Prevention Month ug uban pang mga aktibidad. Ay mga fire prevention tips, napon may mga activities para sa mga bata, og naputay ka na mga ingon nimo katong rappel, and then maghimo pud mi og kanang booth nga maka-show kami sa among mga equipments. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.